May buntag sa tanan. Buntag mga igsuon sa SGCCI. Salamat sa Ginoo. Nako na'y bagyo, pero man naman. Salamat sa Ginoo kay walay mga damage, walay mga hindi maayong nga nahitabo. Salamat kaayo sa Ginoo sa libog semana. Siyang pag-sustain nato. Amen ba mga igsuon? Nagkita na pud ta. O pa na pud tagsimba. Salamat sa adlaw-adlaw. Oh, nagpasalamat ba ta nga? Nagkamata pa ta karon? Amen. Kada adlaw tsansa na siyang mag-enjoy ta sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Nag-enjoy maghapon ta bisan ang mga panahon nga murag lisod ba no? Enjoy maghapon kay buwak-buwak man na sa kinabuhi. Unya tsansa sa na siya nga mag-enjoy ta sa grasya, mayang gihatag sa gugma. Unya salamat kay sa Ginoo sa kinabuhi. Lamay na gyud sa kaluwasan nga may rason nga naata diri nagkauban og simba sa atong buhi nga Dios. May igsuon, sa atong kinabuhi dili malikayan na yung mga panahon nga kapuyon ta. Maluya ta nga atong pamati sa atong kagalingon nga bugat kaayo nga magunahuna ta nga bisan kita maglisod tag pasaylo sa atong kaugalingon. May mga panahon nga lami ihilak nasuway ba mo ana? No? Kanang mo ana ta sa atong kaugalingon nga yan ay surrender way. Pero mga igsuon sa panahon nga ing ana unsa may atong buhaton? Unsa may kanang wala na jud kibitay laing mahimo. Ang pinakamaayo nga buhaton is mupauli ta ngadto sa Ginoo. Amen. Magpaubos ta sa atong kagalingon nga Lord. Na ako. Wala jud ko'y mahimo Lord kung wala ka. Ubanan na to sa tinuod nga paghinulsol o pag-ila sa itong mga kasaypanan. Kay usahay, ang mga hitabo sa itong kinabuhi is resulta na po sa itong mga gipangbuhat. Magpabos sa itong kaugalingon, maluwa sa Ginoo, atong ihilak niya ang tanan. Tagaan ta sa Ginoo ug kalinaw ug kalipay. Manindog ta, mga igsoon. Mag-ampo ta. Tumilo ko ang mga ulo. Amahan nga langit mo ng kamahanan sa tanan. Ginoo, among itugyan kanimo ang mga kasing-kasing karon o Lord. Pagsimba kanimo tungod sa imong kaayo ugugma na mo Lord God nga walay katapusan. O Lord, susiha ang among kinabuhi, among kinatibukan. Kibaw ka Ginoo ug unsa ang kasing-kasing. Kibaw mi Lord nga walay nalilong nimo. Himuha kami o Lord nga tapos mudawat sa imong gugma kaayo sa among kinabuhi. Pasayloa kami, Lord, sa mga kasaypanan, mga kalapasan, O Lord. Magkipangayo, O Lord, nga unta ikaw maghatag na mo kusog ug giya sa pagsunod sa imong kaubuton ug ang balang Espiritu, O Lord, mag-uban mo kanunay.
mga pulong pasayloan ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ang kasing-kasing ko o kiluwi sa mga pulong pasayloan ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw ako isaligwan ug ayaw ipahilayo ka na ang imong Espiritu Santo ihatag ka nako ang kalitan tungod sa kaluwasan nga ihatag mo ka nako ug ligulan ug himuan
Salmo 45 nga to sa 6. Ginoo nga among Dios, walay sama kanimo. Daghang katingalahang mga butang ang imong gihimo, ug daghan ang imong mga plano alang kanamo. Dili ko masaysay kining tanan kay labihan kini kadaghan. Wala ka malipay sa nagkalain-laing matang sa mga halad, sama sa halad nga sinulog, ug halad sa paghindo. Gihimo mo hinuon ako nga matinumanon kanimo. Sa Salmo 86, 8:10, walay Dios nga sama kanimo Ginoo. Walay bisan kinsa nga makahimo sa imong gipanghimo. Ang tanang nasod nga imong gihimo musimba kanimo ug dayigon ka nila. Kay ikaw gamhanan ug katingalahan ang imong buhat, ikaw lang ang Dios. Mga igsoon, karon ang adlaw sa Dios, adlaw sa pagpasalamat, pagday, pagsimba kay atong Dios buhi, gamhanan ug balaan. Yes. Dahil na atong buhi na Dios, ug bala sa ato ang kaugalingon, atong kusog, pinabuhi. Karon ang adlaw sa Dios.
himaya kaniya magmalipayon sa iyang presensya. Kabuuin kong yata, iniling at lawan, ang Diyos magtinanong, isaot kong ito, magmalipayon sa akin ibang pinatulong. Itakpak ang kamot sa paghimaya kaniya, magmalipayon sa iyang presensya. Kabuuin kong yata, iniling at lawan, ang Diyos magtinanong, ang Diyos magtinanong, ang Diyos magtinanong, isaot ko kita, magmalipayon. Yes, amen! Magpayo ng mga anak sa Ginoo. Yes, Ginoo. Ikaw, matinag-anak. Among gidayeg, gipasalamatan ako, Lord. Tungod kay ikaw ang among Dios, nga walay lisod, walay imposible. Sa mga kahuyang Ginoo, mga kakulangon, ug mga kahadlok, mga kabalaka nga usay amo ramang gitago, Lord, ikaw nagpabilin nga naghatag ng kuso. Matinag-anan ka ba, Lord? Walay lisod ka nimo, Lord. Ikaw ang among gisalikan. Salamat sa imong saad ug imaw. Sa tanang panahon, dahigon ka. Higit sa aking kailangan, higit sa aking karanasan, higit sa aking isipin, ay kaya mong gawin. Higit sa aking kalakas, Diyos, ni minsan ay hindi nagkulang. Higit sa aking isipin, ay kaya mong gawin. Bawat araw ko ay hawak mo, hindi man nangamba sa piling mo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon ng makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Atong balik mo.
ngayon